Welcome to my vlog. Mamisbis day ko sa akong mga buwak, guys. Kay init na kayo. Akon siyang sa Tagalog po, guys, diligan. Mamisbis na, guys. Ini akong mga buwak dari, guys. Ang tugkaran. Orchid na dancing lady. Ano siya? Really ko siya color. Guys. Ini siya buwak na panday. Kucharita. Ano siya? Mamisbista sa buwak. Init na tayo dito, guys.